Mao ni ang explanations. Makita nato dinhi nga item nga naay tulo ka past actions or situations. Ang pag-unbox sa parcel, ang pagka-discover sa sitwasyon sa parcel, ug ang pagka-unsealed sa parcel nga maoy na-discover. Kung ato ning subayon asa ang nauna sa tulo ka sitwasyon sa past, makita nato nga ang nauna mao ang pag-unsealed. Dayon, gi-unboxed, maong na-discovered. Pero sa pag-construct sa sentence, last gi-mention ang about sa pag-unsealed. So ang pangutana, unsay saktong tense sa unseal ang gamiton. Di ang saktong tubag kay past perfect tense ang makapakita ani nga meaning nga ang sitwasyon maoy nahitabog una before pa sa mga past actions or uban nga sitwasyon nga nahisgutan og una-una. Dili pwede ang option A kay simple past form ni. Dili makahatag sa meaning nga nauna ni og kahitabo ang pag-unseal before ni abot sa ni order. Dili pud sakto ang voice sa verb kay pang-active ni, dili passive. Ang saktong form nga gamiton dinhi passive voice kay ang subject nga it kining pronoun sa antecedent nga parcel wala man ni mubuhat sa action, mao man ni ang naka-receive sa actions. Dili pud pwede ang option B kay present tense man ni, dili bagay sa past events. The same sa option C. Present perfect tense ni siya. Makapakita connection sa past o present, pero ang sitwasyon dinhi sa item walay connection sa present. About hinoni sa mga actions, nagsunod nga mga actions sa past. O ipakita nato dinhi kung unsa ang pinakaunang nahitabo sa tulo ka past actions or situations nga nahisgutan. Tanaw nato nga ang item ni gamit og time expression nga every year. So regularly happening ni siya sa mga sitwasyon nga naghisgot og habitual actions or regular nga ginabuhat or mahitabo. Present simple tense ang gamito nato. O kining na sa option C, mao ni ang present simple nga tense. Unya kay pangutana man ni ang porma mogamit jud ang simple tense sa verb o helping verb. Kung present, do or does. Depende sa number sa subject. Kung singular, does. Kung plural ang subject, do. Mahimo po siyang negative, don't, or doesn't. Og tungod kay you man ang subject dinhi, do ang helping verb nga gamiton. Do you go? Dili ta mo gamit sa option A kay present continuous form ni para nis action nga padayong nahitabo karon. Ang option B pod para nis pangutana about sa past o dili sa regularly nga ginabuhat. Ang option D pod present perfect tense ni pero dili ni mo express kung unsay regular nga ginabuhat. But kung unsay nahitabo sa una nga naay resulta or naay connection karon. Kung mayon tag have people gone, meaning niadto sila sa usa ka lugar mangwa sila dinhi. Mo na ang connection. Nilakaw sila ganina og karon wala na sila dinhi. So dili siya bagay ani nga situation. Ang sentence nato dinhi nag-end sa word nga ago. Basta gani ang sentence na ay ago nga gamit past ni nga sentence. Simple past. Ang gamito nato pang simple past form pod nga verb. Kining option B. Dili ta pwede mo gamit og present perfect nga naas option A kay dili ni sila partners sa ago. Kung has left ang atong gamiton nga verb dinhi, dili na ta mo gamit og an hour ago. Denise has left. Ana lang. Dili pud pwede ang option C kay about nis unsay nagpadayog kahitabo sa usa ka takna sa past. Sa sitwasyon wala man gipakita nga padayon ning nahitabo na human ni siya an hour ago. Ang option D pod gamiton ni para ipakita kung unsay nagunang past actions base sa mga na-mentions na nga duha or more pa nga past actions. Wala may laing past action nga gihisgutan dinhi, so simple past tense lang ang atong gamiton. Ang sentence nato na ay time expression nga since we nagsugod pod ni sa they are best friends. So karon og ang sauna. So unsang tense sa no ang dapat gamiton ani? Kining mopakita sa idea nga kaila na sila sa usag-usa gikan sa bata pa sila hangtod karon. Naay connection sa past og present. Ang sitwasyon nagpadayon hangtod karon gikan pa sa una. Og morning option A ang answer. Present perfect tense sa verb ang pwedeng mo express ani nga meaning. Ang option B, past lang ni siya, wala na'y connection sa karon.
Ang option C, present simple ra pod, wala pod siya connection sa past nga meaning. Ang had known pod sa option D, about pod ni sa series of past events, unya, ipakita nato kung unsay nag-una, mo ni siya kasagaran gamit sa past perfect simple, but wala ni siya connection sa present. Kung ability ang atong hisgutan, especially sa specific nga panghitabo sa past, parehaaning na sa item nato, exam kagahapon, dili ta mo gamit og modal nga can. Kay pang general abilities sa present ni siya nga modal, which is sa option B. Dili pud ta makagamit og could bisan pag pwede ni past form sa can. Kay gamiton ni general nga mga sitwasyon, dili sa specific nga sitwasyon sa past. Ang be able to ang gamiton kung gusto nato ma-express og mga abilidad nga para sa mga specific nga sitwasyon nga nakaya nabuhat or mabuhat sa specific nga sitwasyon. O kay past tense man, ang sample nga sentence dinhi kining option C ang saktong gamiton. Dili ang option D kay present form man ni sa be able to, is able to. Ang sakto dinhi, she was able to answer all the questions on time.